anda mo abi-abi sa nakadiang Mayong gabi mata sa tanan. na inyong Balik pangutana kapunta, pamahayag na may kada kalambigitan diya kada sa Domingo atong dito sa pagtuong katoliko. Please share, Aron mga matuman brothers nato and kanigimo sisters, sa nato ang Lisencio Tadios o Nutris gingon gibuhat ko kini aron pagdasig kaninyo o aron pagpadayon sa paglaban sa pagtuo na gihatag sa Dios ngadto sa mga badaan. So kining atong gibuhat usa ka sagrado na buluhaton na gipiyal kanato sa simbahan dinhi kanato. Bueno kay kita sa ato pantit kita simbahan binunyagan man kita Introduction si Brad naturalmente na atong tamdon kay maupog ka na ang mandato sa atong simbahan. Na nasa atong Plenary Council of the Philippines Acts and Decree 229, apologetics has always been part of the pastoral and theological tradition of the church. We must today be willing and able to defend our teaching in public pura din sa mga public places. And we need to equip the people so that they can defend their parish priest must encourage to support the training of lay Catholic faith defenders. Ayaw na kugaya. Na puna sa ato sa Gitaw Canon Law 229, lay people have the duty and the right to acquire the knowledge of the Christian teaching which is appropriate to one capacity and condition so that they may be able to live according to this teaching, to proclaim it, and if necessary to depend it, and may be capable of playing their parts in the exercise of the apostolate. So tinaw ang ekson usa sa way paglangan aron matagbaw ang atong kawaw sa kalang atong ihatag kaninyo ang atong tinawag nga speaker Father John Jonah. Salamat kayo mga keksona, salamat kay Brad Kadigal o sa atong mga gitawag o mga bisita mga Katoliko rong gabi una. So una sa tanan, paila ko ako si Brother Jan Juna unya kini siya pamahayag sa Katoliko sa grupo sa Catholic Faith Defenders. Kamong tanan, welcome mangutana, dili nang pumutana. Mutana ang mga dili Katoliko kanabang plastado nga ma-challenge sa ta. Okay, ingon nila di daw ko musukol og debate testing Pulaan ako ana ni undang na ta pag-akuman sa pagsugod sa gitawag og pandemic, no? Nakatuig to. At now, sugod na punta aron pagtudlo o pagpaklaro sa mga misinterpretations sa atong doktrina. Labi na ning mga protestante makabasa gani Katoliko. Nagaingon din sa inyohang gitawag doktrina Kristiyana. Ang Papa, uli ni Kristo Risiyuta, naawa lagi. Diyos lagi, mau lagi ng 666. O, testingin na pangutana din ang hilig niya na ang itong mga amigo ng mga Seventh-day Adventist. Diba? O na sila. O na nga, mati pa nila, kami tinuro. Kay sumala sa nagsunod. Kinaiya. Uy, bisang kinsa, pwede mo claim, subjective man. Namingong kagpamatod, anak ko nga, sumala sa kinaiya, batasan, sa Biblia, subjective man Dili man debatable. Kaya pwede man pulmid, sumala sa kinaiya, sa batasan, pwede man pulmong claim, Anybody can claim that. Okay? So, painit lang na sa dulunggan. Diba hindi ay naitakore, ang kainong tagkape. Okay. So, introduction na ito kung magsugod. Okay. So, mapamang mag-ampo, si Kadigalo man naman, tuguti ko mag-ampo, umuban mo sa kung pag-ampo, okay lang, dili, sihala po mo, lingkod-lingkod mo. No? So, mag-ampo ta, singalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen.
Langit nun ug dalaygon na mga Dios, salamat kayo nining kagabion nga imong gihatag gipahulam kanamo labi na sa gasa sa kinabuhi nga among nabatunan karon. Salamat Ginoo sa mga grasya nga among nadawat gikan sa Lunes ug hangtod karon nga among gipasalamatan sa imong pagkabanhaw. Kay kung wa ka mabanhaw, sumala pa ni San Pablo, kawang kining among pagwali, kawang kining among pagsimba. 1 Corinto 15:16. Busa mga kaigsunan, salamat kayo sa Ginoo nining tanan nga naamo o kining tanan dili sulagma o kini tawag si Ginoo. Kini akong mga pag-ampo, akong gipangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Kumusta mga igala? Ha? Kumusta? Andam na ba mo? Andam na. Andam nang maminaw. Ang uban, andam nang mangutana. Ayaw tong pungutana kay di mayo. Okay. Atong sugdon ikan sa sanga padung punuan. Mga kaigsunan, ngano mang daghang Katoliko mubalhin ngadto sa Badista, mubalhin sa Baptist, mubalhin sa Iglesia ni Kristo, mubalhin sa Pentecostal o guban pa. Ngano ma? Tungod ba na kay nagtuon sa doktrina? Wa. Tungod na kay nailad sa Biblia. Kay nindot gamitong ilad kinimpulong sa Ginoo. Ha? Nagtuo mo o di na gamiton sa mga bata-bata sa kangit-ngit, pwede nang gamiton. Usa kitang Katoliko, magtuon ta. Ha? O atong tanawon. O unsa ka tinuod. Nga naman, kay kasagaran dili Katoliko, ang punting kanunay ang Katoliko. Nakog bakakon, halos tanan sila. Gloria de los Buenos, atake sa simbahang Katoliko. Nga naman simple lang. Itandi nimo sa kahoy nga duha ka buok. Nga kanang kahoy mangga. Ang usa ka mangga daghang kay bunga. Ang ikaduha wagi bunga. Pangutana, kinsa may kanunay labayon? Ang may bunga o walay bunga? Sister, nakasabot kay ka. Muna ang Katoliko, kanunay birahan, kay daghan man kayo, naglaway man ang ilahang gitawag laway, kay naidaghang 10% makuha ni. 10%. Muna mga kaigsunan, sugdan ka o kapitulo o versikulo, taposon ka sa 10%. Ano man? Manas Biblia, Brad. 10, 3, maybe nga to sa 10, ang di mo hatag o ikapulo, tawatan at ubangan sa Ginoo. Gusto ka bang ngalan kay tawatan? Ingon po mga Katoliko, nga wama sa doktrina. Tama, no? Tama, gis pastor. Unang hulbot tayo. Hatag deg 10%, cross Katoliko, wag simba-simba halos. Huwag mo hatag, magbagulbol pa mangutana, pag yung, asa man to padong nga mong kwarta. Pero pag abot ito sa laing relihiyon, labi nagsabadista, sigurado. Na mukha og baboy, malmahal namang kilo, ihatag na lang na sa simbahan. O, diba? So mga kaigsunan, ang ila kasagaran nga fundamental at akihon, larawan, fundamental yun na. Ikaduha, kanang imong papa, sungaya na, 666. Pangutana na dire, aron maklaro na to. Okay? Pangutana, ready na ba mo? Oh! Oh! Oh, dali! Mga kaigsunan, pag-ablig yung Biblia, wailain nilang basahon. Exodus 20. Pagbasa sa Biblia, mga kaigsunan, nakabutang man dito. Sulkaton na ba pagbasa, mga kaigsunan?
ayaw pagbaton ug larawan, ayaw paghimog Dios. Pangutan-on dayon ka kanang imong simbahang Katoliko, brad. Naanay larawan o wala? Pagtubag nimo nga naa, mao na ang gingon sa Biblia, Dios. Ngayon sa may gingon sa Ginoo, sumala sa versikulo 5, silutan ko katong nagdumot ka nato. Unang kaliwatan, ikaduha, ikatulo, o ikaupat na kaliwatan. Tiyaw mo na, kung magbaton day ka Diyos, o larawan, silutan ka, hasta ang imong kaliwatan. Busayaw ka tingala, namingon sila, kanang badyo, gumika na sa imong makidiyos. Kanang linog, mao na hinungdan kamong Katoliko, pangundang na mo niya na. Mao nilang wali na yun. Kurag naka-jackpot, try daw na pangutanan doon Pero mahuwasan, may lang mo dito sa mga Katoliko uwang sayod. So muna mga kaigsunan, basahon na nila. Daghan mo na. Exodo, Deuteronomio 4:16, nato sa 17. Ingon ang Diyos, iha kanimo, aron di ka madaot, ayaw pagbuhat og larawan sa lalaki o babae. Otlon kadiot. Kanang iyong simahang Katoliko, nanay larawan sa babae lalaki, wala. Naaway si Maria, ang sabi na tumboy. Mao po ni Katoliko ha, mo ni paborito, galaway na sa imo. Galaway man, basta Katolikong di ka mao, diwa makibalo. Usa anhid ko kada Domingo, rin sister. Kaya tululaway sila sa imo. Kini, murag mao niya mong paborito. Anang Katoliko, mosulod lang mo gawas sa simbahan, pero way alamang sa doktrina. Bosa, diri mo pangutana. Ayaw mo pangutana ng Katolikong uto-utoon ng ninyo. Mga kaigsunan, ang ilahang gamiton dayon, Biblia, o niya mingon dayon, pulong manis Ginoo. Yun ka ni Brad, sister. Yun, oy. Na, ingon man ang pulong sa Ginoo, ayaw pagbatunog Diyos o larawan. Kung sa may desisyon ni mo, sister. Ingon po dahil ka, bitaw, no? Bitaw? Bitaw. Madugay, bitawan na nimo imong pagkakatoliko. Ang pangutana, porque ba nabasa sa Biblia, tinuod na? Ang pangutana ni Ara, bawal ba sa Diyos namhimog ag larawan? Tubag, protestante! Ay, microphone, ihatag na ko. Ay, humani mo tubag, mangutana ko. Bawal ba? Kaya kung ang tubag nila nasa inyong balay, magwali sila, bawal. Tinuod ba na ilang tubag? Baka! Nga naman! Kaya sa Biblia, naay panahon, gisugo si Moises paghimog larawan. Ang palusok ni Ara, si Moises man ito gisugo. Ang Katoliko, gisugo ka! Isa man nagsugo ni mo. Amo na ilang palusok. Mao na mga kaigsuonan, kinahanglan, ipangutana na diri aron mahuwasan na ang klaseng katarungan. Ang premise o ang gitawag basihan, bawal ba sa Dios per se? Wa ni maghisgot diri kung kinsay gisugo. Kaya ang isyo, among mga dili Katoliko, bawal ang larawan buhaton. Kaya Diyos na. Kunya siling jiway, putol pag yun naman ginarawan. Ang saon na nanon. Awa man na mo na simbaha. Nga gisimba din na naman ng larawan ako. Kung Katoliko ka kanyato, giilada na ni mga Diyos. Okay, sa may dili Katoliko, pwede mong utana din. Ayaw, pwede ha. Yan na siyawa, ang di mong utana. Ako'y gipangutana bitaw. Dili pangutana. Maila sa pangalan. Kung sa'y pundok ni mo, Brad, din pangutana. Salamat Pio. So, Video mata. Mga kaigsunan, SDA ning mangutana. Okay. salamat Pio. Di na ko mutubag o stay kay stay nungit. Balo naman siya day. So, stay din ko.
So ako dahil si Kadasik, ipalo lang ko ninyo para makabalo mo sa tinood. So ako pangutana. So ningon man kang unang pangutana, followers ba ka ni Kristo? So, obvious ba dili? Lagi, more than kumidas, tumagon butan ako, yes, mo bitaw ngayon ko yung ulan, obvious ba dili? So kay paluwap man ka ni Kristo, matuod ka ni Kristo. Yun ko mo wala, mo tuog yun ko. Salamat, nindot kay ka mutubag, klaro kayo ha. Karon kay motuo mo nga Kristo, asa mabasa sa Biblia nga magbuhat mo revolto inyo inyong simbahon. Tubag, sayo kang pangutana. Gano man? Kaya ang imong pangutana, ni akusal na ka, huwag ka mangutana, gisimba ba na namo, wala. Pura magkaglabaw pa sa huwes. Pangutana, usa gisimba ba namo, ha? Usa ka mangutana kung gisimba ba na namo. Mindaw once mao din mo debate ni. Ganong mingon mo kang gisimba, ngano nang utana na ka, nakasiguro na ka, nakabasa na ka sa mong una, nakana amon Diyos. E mingon ka gisimba na mo. Pangutana usa, Brad, gisimba ba na ninyo o wala? Dili kay ako sa gayon, wa pag ni trial, mo ramang kaglabaw pa sa impeachment. Alwa. Kung pangutan na nabay mabasa sa Biblia. O talo nga pagpangutana. Ako ningon nga Roman Catholic. Kay dautan na kayo ko, mga Roman Catholic nagsimba sa ribulto. Ako ningon na akong pangutana, naabay mabasa sa Biblia. Si Kristo nag-ingon pagbuhat og ribulto. O niya simbahon, naawala. Ang mali nga pangutana lagi, dili kinahanglan mo aray og tama nga tubag, kay mali naman naman. Whether mingon ka, gawa ka mag-isyo to Romano Katoliko, the fact, Katoliko imong gipangutana, obvious na kayo. O sa'yo pag-igoy-igoy kay sakpan ka lang gihapon. Aron nga usa, pangutana sa namin, tubagon ko na, kung naabay mabasa, gisugo, pero ayaw sa kakusar, gawa pa ganin mo pangutana, gisimba bagula. Reform your question kay di mo. Okay, siguro wala kay di man katubag. Musulot ka pangutana. Okay na lang, kitudluan mo ko nimo. Mutuman ko sa imo. Nagsimba ba mo sa kanang gitawag og ribulto ninyo karon? Nagsimba o wala? Brad, balik-balik diri, makantigog yung kamlugay. Tanaw, di na kantigo. Wasa mo ang diri, di sa kantigo. Mo di isaktong pangutana, gisan ka mo dason, kung kami ba nagsimba, wala. Ayaw sa akin, wa pa ko katubag. Gusto mo yung kamangutana niya, ikan hindi anak ko na ba, rulpo, giputa kayo ni kabot sa inyo nga. Kaya ba yung muhang pan ba? Punindot na. Nakoy na gano'n na, kulo ka buklet, tos balay. Tubag sana ko. Taas-taas sa mga wakabot siguro 2 minutos. Ang iyang pangutana para mo dason siya, mo palop sa pangutana, gisimba ba nato o wala? Sa Katoliko, Brad, kung gikan ka sa Katoliko, wasiguro masayod, dunay tulo ka kitawag klase ang term simba on worship. Dunay worship na gitawag latria sa Latin, na para lang sa Ginoo. Dunay worship na kining gitawag og dulya para lang sa mga santos, ug dunay worship na para lang kay Santa Maria. Gitawag na siya hyperdulya. Asa man diha sa tulo ang imong gipangutana kung gisimba ba namo? Unay klaro o baliktad na ko dalang tubag o pangutana. E wa magkamasayon. Natunan mo na tulo. Kung sa klaro ha, asa ka dapit ng utana ng tulo. Okay, salamat sa akong pangutana nga ako mutubag. Klaruha lang, asa dapit ng tulo. Sa tulong nga imong gisay-say karon kay nag-lecture man ka tulo imong ingon. Ako mag-lecture, giklaro na ko, gisip ko mutubag sa pangutana. Okay, klaro lagi nimo lagi nga. Klaro lagi nimo nga nay tulo ka pagsimba. Oo. Sige. Ang imong pangutana sa kung ako nangutana, imong ibalik sa to asa nga. Klaro, asa dapit din. Lagi, Bisita. lagi, relax lang. Relax lang kayo. Kasi high blood ba? Ang high blood ba? Kinibaboy ba? High blood ka. Wala, di ay. Lagi, nino to kay tumangga yung sige na ba? Sige. Kaya basta na ibangga, nalo mo, labay. Asa Oh. dapit ng tulo. Okay. Ang imong pangutana, ako na ba yung matubag kayo? Huwag mo ka tubag sa pangutana. Klaro na ko, asa dapit ng utana ng tulo. Okay, ang akong pangutana, ang pangutana nimo asa sa tulo. Okay, ako tubag ko na. Dali lang. Ayaw ko tubag. Lagi asa sa tulo, asa ko na. Okay, nangutana ko asa ato imong tubag. Isa asa tong tulo, asa imong tubag.
bisan asa. Mo na gitawag nindot nga tubag para di gyud maliog. Dawa man siya kibalo, bisan asa na lang. Kung ang imong gipasabot kung kay bisan asa man, o tulo pud akong tubag, kay tulo man bisan asa man. Kung ang imong munahuna isip sa badista nga kanang among larawan gisimba na ingon nga Dios diha ka nagkamali kay wa man mingog Dios Pedro, wa man mo Dios mingon nga Dios Maria, wa gyud na ikaw ray nagunaw na kamo ray gitudloan na ni siyang pastor para di na mo kabalik sa Katoliko aron mailag mo gisakto. Mao na diha ang among pagsimba diha, mao nang pagila pagtahod, mao nang naasa gitawag King James Version 2:47. Kung sa man diha ni Gingon, sinabukan ni Sar, ni Simba kan Daniel. O sa man to klase pagsimba, Dios Daniel, dili kay nakaila siya sa tinuod nga Dios sa propeta. Mao na sa Katoliko, simba na apan dili Dios si Maria, dili Dios Pedro. Kay gani kung pangutanon ta ka, unsa man ning ngalan sa street dire? San Pedro Street. San Pedro. Unsa kulang man na ngalan? Oh, wa dapat kung tato ka kung Dios mas Pedro, Dios Pedro Street. Ikaw rin itubag naghikog sa mga kagalingong tubag. Ano Salamat si mong tubag nga nakampo gid ay. Karon ipalo-up na ko, ibalik na ko si mong pangutana. Nagsimba gid ay mo sa ribulto? Yes or no? tubag. Ang usa ka bata nga mag-grade 1, kailangan klaruhon ba ang gisulti sa misra. Ingon bitaw ko, anang word nga simba diha, dili ingon nga giila nga Dios. Sabot, mo na gitawag veneration. Kay ang gitawag nga ingon nga Dios, mao man tong adoration. Sama gud na sa pulong gugma. Ang gugma daghan nga termino. Pilya lang. Parinta lang. O kaya nang gitawag agapila. Puros man ang gugma. Hindi mo na i-distinguish kung saan ang buti pasabot sa mata ko sa bubor ako kayo ana. Mubalik ko grade 1 ana. Mao po ng word na simba. Na kanang simba diha, dili na ingon nga Dios ang larawan. Mao ka nang gingon, kusog lugog kayo no? Hinayon ako, aron makasabot ato igsoon. Sa Daniel 2:47, nay termino diyang simba. Gisimba ni Haring Nabukadnesor, kinsa si Daniel. Dios na ba si Daniel? Dili, kundi ang pagsimba ayaw gubasif. Mo na to kung pisto. Gitarong ako. Oh, kana. Ayos. Ayaw ko ba ako ano itong pisto? Okay. Muna nga, kung imo ng tanaw ng Biblia ha, sa King James Version, King Nabukadnesor, worship Daniel. Klaro na. Worship simba man sa Bisaya. Pero kung sa mga klaseng simba, di mo sabton. Sabton to nimo sumala sa sabadistang pagsabot na Diyos na propeta. Dili oy, kay imong basahon ngadto sa sunod na bersikulo. Ningon si Haring Nabukadnesor, o Daniel, ang imong Diyos, Diyos gayud sa mga Diyos. Si, klaro kayo. Dili! Kaya kinahanglan mata kamaturan. Dawas kung ang hindi ka wakay, kinahanglan kamaturan. Wala lang. Antusa lang kaya di mata maugmaan. Dito bagta ka. Mao na iboti pasabot sa Katoliko, maword nga simba. Wali ka na. Wali mo na. Balik sa Katoliko, makibaw ka. Subon ako, ingon ka na mo'y tulo ka klase sa pagsimba. Ang gigamit nga term, pagsimba. Ang akong pangutana, nagsimba ba mo sa ribulto? Yes or no? Para di ta kasabahan sa moderator, kung moderator. Ang usa ka estudyante na giingon sa maestra, one word is enough for a wise man. Dito ba ko naman na? Isimba lagi, pero dili ingon nga Diyos, sama sa inyong pag-isip. Bagisimba po, lagi nga. Kahit kanang simbang ipasabot niya, maunang nakasulat sa gitaw King James Version, 2:47, gisimba niya ang propeta, pero wala niya ilhang nga Diyos. Kung sabay pasabot ato, pagtahod, veneration ng buti pasabot. Ayaw sa lingkod sa kawakay labot. Dito na ka magkapit ng luha. Tagay ko na. Dahil ito, ayaw sa diha. Kung mukuan ka, gusto ka mamutanan, hala, forward the rest Leo. Wata siya kanusa. Okay? Ayaw sa, kalma lang. Kaya magkapit ng luha lagi. Palap. Okay, salamat si mong tubag. No, klaro na dyan kayo, no? Nagsimba mo sa ribulto. Gini. Ako ipalop, ha? Okay. Kay nagsimba man mo sa ribulto, akong i-review ang akong pangutana gay na.
asa mabasa sa Biblia nga si Kristo kay paluwil mga kang Kristo nga si Kristo nagtudlo pagbuhat mong ribulto unya simbahon. Upag, mao na imong gusto, tagaan ti kasi masayaw. Dili yun mabasa, lita po litra nga si Kristo, naghimog, nagtusugog larawan, nga ligawa si mong baba. Imo may papapangita, kanang gikan si mong baba, apan si Kristo, migamit og larawan. Ganun ka mo, migamit man po mong larawan ni Ellen G. White, wa man lagi malingon ni simba mo. Oh. Tupag ha, ito man ako, biblikal. Si Kristo ni gamit og larawan. Wa siya ingon yun nga, buhat mong larawan. Kaya kita pa man na si mong baba, ipapangitan ni mo sa Biblia. Hindi na makitan kay karon pa man ni gawas. Pero si Kristo ni gamit og larawan. Oh. Muna ito ba, sunod? Okay, natubang na ko pangutana. Mosunod, next question ko. Kining inyong ribulto nga si Maria, pangutana nako. Nagsimba mo ani wala? Yes or no? Patay ni basta ayaw gyud mo pagsabadista mga Katoliko ha. Kay kiklaro na nako gibisaya pag yun Latin siguro masabtan na niya. Ha? Mao gani, ako na nang gipasabot nimo. Una, donay kung sa makadili magkakasakot, di balik na po dano ka ng maestra. Kanalagin pagsimba niya, dinalang ko kay basig malain siya nga magbalik-balik ko. Sige lang, ates, gibanaw siya. Kanalagin word nga pagsimba niya kang Maria, dili lagi nga siya Diyos. Makabasa ba ka sa among doktrina o kanang imong gidala nga ningon mo, Diyos Maria, ningon me. Mabasa ni mo, dili. Kaya di mo mabasa, pataka lang kagubad. Paluap ka pangutana. Sige, ay mabasa daw. Ato daw tagaan kung naabot yun. Naay mabasa pero dili na ako na diya nga punto na speakers. Ang ako lang next sunod pangutana na lang. Okay, okay naman tatong mga ribulto. Giambi naman nimo gyud. Okay, dili ta sa sunod nga pangutana. Okay, sunod. Sumala nimo ang Iglesia Roman Catholic mo'y nag-una sa Biblia. Klaro man to. Okay. Nag-iyag yun. Kurang dito ka dapat mangutana. Na makaganina pag yaw-yaw na ko, no? Did I mention about the Bible? Mahito mo sa history of the Bible? Oh, siya dapat pangutana mo, no? O, andiri sa kasakuan mangutana. Pero pwede rin hapon, kung hangyo ka. O, lagi na proper, John. Pwede ba kumutana sa Biblia? Ano yun? O, Biblia ka. Sige. Kung dili bisa nung sa, aron dili takalan rakas ba? May mga programa ni Bacalaris kay kalan rakas sa kapunon. Natubag na ako tuloy ang ribulto. Okay naman to. Di sa Biblia, kung kisin mo tubag sa inyo ha, tindog lang. Okay. Okay. Biblia ta ha. Sumala sa gingon ni mo. Kung walay iglesia, walay Biblia. Sakto ba to? Yes or no? Wa kumingon ana ron. Pero kung ang imo sakya ka, wala problema na. Di man may kalupay man eh. Usa to gingon nimo. Kung walay Iglesia Katolika, walay Biblia. Okay, siya ato tang tubagon. Kung agi pasabot nimo ang terminong Biblia, ang Katoliko mo'y unang ningani ana, terminong Biblia. Pero kung ang pasabot mo unod sa Biblia, wa pagani si Kristo lanay Old Testament. Kaya kinsa man din nagnanog ta Biblia na. Tamo, nga 1863, raman mo nito nga, raman mo gohong, mas may panggohong ni Kapital Kilat. Asa man mo sa 17th century. Wala! Ang naadi na paubos nga mga gitawag tuig sa 33 AD, padung hangtod karon, mao ang Iglesia Katolika. Ang nagnala niya nagta Biblia ang Katoliko. Pero kung unod ang imong gipangutana kanang nakasulat, pulong sa Ginoo, wa pagani si Kristo mataw, nanang Old Testament pulong mo gyapon sa Ginoo. Paluap ka pangutana kanang gahi-gahi yon. Sumala sa Roman Catholic nga pagtulunan. Unsa ang Biblia? Compile o combine? Oy, imbitahon ko lang sa bibliology study. Kung gusto pa maday makakaton. Ano ka kang Bacalaris? Abi man ako kining ready na kadiri mo pabuto si mong kanyon. Mag-studio pa maday kang saan pagkablet. Tubagon lang na ko ay problema. Kung sa daw ang Biblia para nako. Combine ba daw? O compile? Tuba, duha. Okay. Sumala kang Paul Alima, combine. Si Paul Alima pangutana. O niya, sumala po kang Darwin, combine. Si Pati Darwin pangutana. So, sakto siya, duha ang pangutana.
ang una nga na-compile nga Biblia. Unsang tuiga? Ang una daw Biblia na compile unsang tuiga. Sa panahon kaniya to, nga wa pay protestante unsa may opisyal na Biblia? Kay balo. Common. Latin Vulgate. Ang word na Vulgata, common. Kasabot kaniya na? Wala. Tudluan na lagi. The word Vulgate meaning common kaniya to. Kay maoy lingwahe murag English sa ilang panahon. Boy na una. Karon ang imong pangutana unsa ganito? Unsang unang na-compile. Mga kaigsunan kung mag-iskot kag compile, diri na sa around mga 300. Okay? Nangutana kag unsay una. Ang katong gipasabot nimo, katong Marcion nga hubad, dili pa to compilation. Hubad pa lang to ni Marcion. Ang compilation gani, both old and new. Nga matod pa, ingon ko both tama. Gi-combine or gi-compile. Kasabot na ka. Kaya ba simingong ka ang compilation nimo? Ang hubad na. Ang hubad, dili na maong compile. Ang Marcionism, una pala, o katong gitawag o kaning termino nga laom pa kaayo sa dili Vulgata, pero katong termino nga Latin gihapon pero dili Vulgate, mao to ang kining gitawag dili pa klaro kayo mga grammar, hanay, pag-abot na sa Latin Vulgate, gihanay na na. So, ang imong pangutana, klaro pa man na kay sayag subuan. Di klaro sang tubag. So, ang akong tubag, mao kadtong imong gipangutana, paluwat. Ingon ka nga Latin Vulgata ang pinakauna o konsepyat. Sakto ba? Latin Vulgata. Wa gid ka ibalo. Ang gitawag common lagi Vulgate, pero napay na una Marcion. Di man di kasabot oy. Ay nako. Ang Marcion kitawag nga kining translation dili to compile. Kung dili translation ni Marcion. Gitawag bitaw to Marcion translation. Una pala sa Vulgate pero dili na hanay. Klaro ba sa inyo? Wala. So, klaro kayo na nakana siya translation of dili compilation. Klaro lang yun ako. So kung maunay na una, unsang tuiga na, ang exactly nga tuigi nga na-compile. So kung ang imong pangutana around 1 to 2 BC, 2 AD na siya, walay exact word. Bisa ng mga theologians, wala mo specific. Pero ang ilang specific, 1 to, gitawag 2 AD. Panahon na sa mga Kristiyano. AD gani, panahon na sa Kristiyano. Kay BC, panahon pa na sa Old Testament. Okay, kabalo ba kaning tulog? Diri. Diri ang pinakauna nga Biblia. Okay. So, kabalo ba kaning isa ha? Kalimot ko. Google. Kay ningon man ka nga Latina Vulgata ang pinakauna. Dili lagi. Porbida. Common. Common. Sige, common. Kabalo ba? Kung napay na una, so dili inyo ha? Awag gini ka support. Translation dili compilation. Translation. Hinaya ba ito? Okay. Translation man di ay. Kini gitawag og Codex Sinaiticus kaila ka kabalo kani. Na-mention na sa akong klase, dili lang na mao, Codex Vaticanus, Codex Sinaiticus, Codex Alexandrinus. Asa man dihay mo gusto pangutana? Kanang Codex Sinaiticus unsa na siya? Inyo hana dili. Kana gong kuskus gud nga wa kay balos Biblia magsigilan tag kuskus. Mao na. Sa may bearing nimo ana, pangutana na dis Katoliko, wa mura magadiskala. Murag balaay man nga pangutana pero sige lang. Wa ko kay balo. Pero kana siya sources na sa gitawag Old Testament nga nahimo nga Greek. Kung mingon ka, nagsalig ka kay nag-open man ka, ngano? Memorize ba na ako ang day? Kung sigurado ko, upat katong dimensyon ako, isa na ganang imo, nagdala pa ka o kiling gitawag palaban, nagdala pa ka kiling gitawag internet, unya wag ka ka-memorize anang 4 sources.
Oh, basig wala pa kakabalo. Wa pa kakabalo. This is true. Wa pa kakabalo na. Oh, lagi. Oh. So, ni Angel ang nilpaktis sa dito kaya madawat ka na mong pastor-pastor sa mga liman. Ana, siguro? Mga ipadala diri. Kaya, pangutan na. Wa, may challenge na. Ganang bigwasana yung pangutan na. Bigwas kayo ba sa libatubag? O sabon ako ha? Kaya wala mali ka kabaluan yung gitawag Codex Sinaiticus. Sige, ikaw na kay Wala kabaluan na, di ba? Niya mo ni una pa ni sa gitawag ni mo o kanang Latina Vulgata. Una pa ni siya. Kung wala ka kabaluan ni, karon mo yun nakangawa, gini mo na una. Pagkang sinagka na ni labaw pa sa grade 1 section kalabasa. Ingon bitaw ko, nauna, Marsyon. Translation, una pa na sa bulgit. Anong ipamutan na ba ni mo? Hay una bulgit ba? Nganingon na gani ko ni mo, napay una sa bulgit, wala maplastar. Pagkahinay, section kalabasa man eh. Wala irang-arang diha. Oh, naunsa man eh. Nasa kabaluan. Kining nauna sa atong gisgutan ba nga Codex Sinaiticus, una magini siya. Last na ko nga pangutana. I-claim ba ni mo ni nga inyuhan ni o dili? Yes or no? Kana lang. Tubag, ang nag-contribute niya na, mao ang early Christians. Dili lang ingon nga Katoliko lang. Apan, ang nakauna o ginigitawag, combine o compile niya na, walay lain, walay protestante. Kay why protestante kaniya to? Kanos alang ang isli nagsugod? Natong 18th century. Busa dili ka mo, ang naadiha nga gitawag og kaning simbahan ang Roman Catholic. Nagitawag kaniya to Catholicismo. Diba? Pao na diha, busa, wag yun, abi man ako, og nagala og kanang bagyo pangutana nga mabuguba sa akong hinapay, wa man kaguba sa ko ang gitawag ko, wa may challenge. O pangutana, bisan unsa. Sige. Asa mabasa sa Biblia nga si Kristo nagisgot sa katapusan nga panahon, pari ang magdala. Asa mabasa nga pari ang magdala. Jesus ha, Jesus. Okay, lagi. Alay mong pangutana, wa pa matao si Magellan gitubag ko na. Ayaw sa. Pari ang magdala. Patay pa kayo, 40:15 sa Exodus. Ingon ang Diyos, sila mga kaliwat, ordinahe, kay sila mahimo na kumpare, hangtod sa kahangturan. Ano? Hangtod karon lang? Jangan Ginoo, ang pagkapare? Hangtod sa kanturan. O kining di ni Bright, di gini kasabot, pero Bright man eh. Ang sa kayang pangutana, nga pare ba magdumala hangtod karon? Kunya gitubag si Ginoo, ang pagkapare mag-alagad hangtod sa Kanturan. hangtod gahapon lang. Sabog siya ko nun lagi. Mau bitaw na nga si Kristo 40:15 Exodus. Pita gatuon pamanday ka oy. Mayong balita. Naw siya. Unya sa New Testament si Kristo miyong sa migingon. Si Kristo pangulong pare. O yun ka kung pangulong pare, dunay gipanguluhan. Naay pangulo okay daw. Kinsa may ang gipanguluhan, di ba nga apostoles? Bitaw nang gingon sa pinadaya ko Lubiges, kamo mahimong pare nga mag-alagad kang Yahweh. O baga pangutana, kana bang mulapad po na kumulo ba? Ang imong gihatag kung wala ko kung wala ko kadungog, Exodus imong gibasa. Sakto ba? Imong gihatag. Asa may Kristo ana? Diyos man si Kristo. Ang akong pangutana, asa mabasa sa Biblia nga si Kristo nag-ingon sa katapusang panahon, pari ang magdala. Yung kasabot, ingon bitaw ko sa bagong togo si Kristo, pangulong pare, bagong togo na na. O pangulong pare, sapta, kung pangulong pare, kinsa may hindi panguluhan, apostoles o dili? Logic ba? Ang mga katong mga dili sumusunod niya, mo bitaw nang ingon pinapaminaw lagi bas Katoliko gani musulti, wala ang espiritu bungol. Gigingon na nako si Kristo 3:1 sa libro sa Hebro, siya pangulong pare. Kung pangulo na di panguluhan wala, ang pangutana kinsa may ang gipanguluhan, ang dili apostoles o apostoles?
Unya, mabita nang giingon ako, Trace na gani uno. Ay, Lincoln. Tidak kaluoy mo ni makidibati ni. Kairan pa lang ni. Kairan pa lang ni. Nagani tanawa ka na electronics niya. Asa ka niyo basa gani? Trace uno sa ibro, si Kristo Pangulong pare. Di mana? Mao gani, kay imon man ka, hangtod karon pare, bagyapoy nagdumala. Klaro man kayo na. So si Kristo sa panahon niya, siya ay nagdumala. Sunod ang iyang apostoles, kay mapangulo mo siya sa apostoles. Ang magdili na, dili na kitawag pali ng iyang apostoles. Mabitang uno, Luis, di paminaw ba sa teksto? Bakalaris lang na imong paminawon. Sayang kayo. Problema ni mo, kamo, gingharian sa mga palikisaning kamo. Mao na nagdumala mga pare, dili mga sabadista. Kaya ang sabadista, mao na nagpapatay kang Kristo. Pero dili sila. Pariharang nila o tinuhuan sa Sabado. Siguro ka dungog ba sa pangutana? Klaro man. Na wala ko'y problema ang Kristo siya ang pangulong pari. O ko'y question na akong pangutana ba? Si Kristo nga pangulong pari nagsulti. Nga sa katapusan ng mga panahon, ang magdala sa relihiyon, ari. Ano ba? Tubag, ang gusto niyang pangitaon ka, nanggikan sa baba, kanang nagsulti. Karon pa lang imong gisulti, pangitaon ng Biblia. Ang mubasa 24:15 sa Mateo, ang mubasa mo sabot. Dili kay pangitaon nimo ang gawa sa imong baba, sayop na. Wadyaso nimo ang nakasulat sa Biblia. Ikaw ang wadyas mo sabot sa Biblia. O bitang ingon ko, nganong nagdumala hangtod karon? Kay si Kristo pangulong pare, New Testamenta, Hebrehanon 3:1. Unya kung pangulo si Kristo, ang mga apostoles mo yang sumusunod. Unya mingon si San Juan, di bilabid, kamo gihimo kamo gingharian sa mga pare aron mag-alagad sa Dios. Kaklaro ana. Pagkadahi yun mo sabot ng mga sabadista oy. Pero dili ko siguro tanan nagi bright yun po sama ni ini bright man ni di lang gusto mo kante gusto lang siya mo ispada ka diyo kinara ba ko yung maabot ng lantugi sa mong kaupat. Media na brada pangutana rin nga to way lab wa isog lang ta sa rason way labot sa korason kay makasukan ta sa Ginoo sa aton Dios na okay. Okay, so kung mabasa nga ang Kristo wala na kinahanglan og pare, tumala sa inyong Biblia, moyo na ka nga bakak ang inyong pagtulunan nga magdumala pare. Yes or no? Ang imong premise ikaw rin ang imong pangutana ikaw rin nagkaangay. Kanay papangitan daw nimo kung di ka siyang baba. Nag-ingon si Kristo, dili ba na brad? Tama na kung tubag nga nagdumala hangtod karon kay mao na imong pangutana naabay mabasa nga hangtod karon di ko medyahan bitaw ka hangtod gahapon lang. Wa gyud ka kasabot kaya na. Nang nagdumala, gi-prove na ko nga pare kay matod pa gani sa kung unang tubag ang pag-alagad sa pagkapare hangtod sa kahangturan. Unyang sahon na nimo ron. Kung imo nang basahon si San Juan ingon man nga kamo gihimong mga pare sa mayong balita Biblia. Sahon na nimo. Sumunay mag-alagad, waming mo dito mga pastor sa badista. Gawi ka mangutana di mo nakapasar sa standard sa moderator. Kaya ang lantugi yung bisan sa eskwelahan hangtod sa real life kinahanglan magbase ka sa logic and common sense. Ayaw ipapangita sumala si mong gusto diya sa Biblia kay imo na ang gipaadya sa Biblia sumala si mong gusto ikaw ang musabot sa Biblia. Asa yung saktuan eh? Mateo 24:15 kara Mateo. Premies paguman pangutana. Okay, mo niyo. Wala ito yan. Ingon niya bugos daw, dili bugos ingon ni Bible. Katolik ni. Naay primatur diri ang kabutang. Kana wala ito yan. Yan ay giingon diri ang pare, ang si Kristo wala na kinahanglan o pare or ministro. Akong pangutana sa yaha. Magiging ora na o basi di mo dubang-dugang lang ka. Wa ko mo kan sa maproklaruhon lang ako. Kay anad kay ko klaruhay. Asa dapitan ni kini? Mateo. Wala si Jesus mingon nga magampo ta alang sa dugang nga mga pare o ministro kay ang matag
Kristohanon kinahanglan may kaugalingon mga pangulo o magbalantay. Una naman lagi ang pangulo diha mga pare. Sinya kisa may pangulo ninyo di ba pastor? Ang magdemonyo. Di usab gibasa lang ako. Ang imong pangutana muywa sa sentido sa imong gibasa. O yunan ako kung gibasa ang imong paghubad nga di mao mo di na ko yunan. Wa gyud dito. Naamang gani magbalantay o sa manang magbalantay i-convert daw na. Di ba ang pastor magbalantay sa kalab? Di ba ang pari magbalantay sa kalab? Ang magbalantay yawa sa inyo. Si Pedro, gimong magbalantay ni Cristo. Busa Brad, murag dili ikaw ang isdiing akong gusto mo hadol-hadol yun. Paniya itong inyong hanggon? Kay bakalaris mas mayo. Sige pala. Wala man di malipa ko na ni, di malipa kay ay sana raman ta. Mutana gani. Wala mo ta na raman ta. Kumidjar, Siyempre bata ko man ko niya siya guwang na. Aw. Ayaw, po kay. Ayaw, po kay. Pero ko lang ni siya, wala rason na ni wala rason. So, salamat to. Actually dagang pagpuntahan ako pero tama na siguro to. Kuan to painit lang to ba? Oh, painit lang to ba? So, lili lang ta mga sogo ako niya to. Discussion ito. Mutana. Wala ko. Mutana pa. Normal na dire. Mutana. Binasay mangutana sa imo. Sige, mayo, sige, mayo. Ay type pa. Umayo sana. Ayaw sa sir. Sunod ba mo ang mga sabadista sa Ten Commandments? Ayaw sa sir. Ayaw tayo proper. Ayaw sa sir. Last na lang ni paghuman, okay ra ba kag mangutana mi? Sige. Sige, last na niya pangutana, kita na po yung mangutana niya. Pero dili nang pangutana. Bahala yung tiguan basta nilang gusto. Tiwan na bitaw ka bro. Mata na ko daw ta. Tempa, last na niya. Ikaw po di po kaminaw. Saguro sa parihara tang tiguan. Saguro sa buka. Ingon ko, last na niya pangutana. Kung okay siya pag siya atong pangutanon. Okay, atong pangutanon. Apil ko ha? Sige. Last pangutanan mo na sa kuha. Okay, last na pungutana. Asa man mabasa sa Biblia nga ang matuod nga pagsimba nga mao ang Sabado, mahimo og Domingo. Kanang gingon nimo magsimbag Sabado na mahimong Domingo, imo man ang gikan sa ngapil, di papangita nimo siguro na, di gyud na mabasa kay imo man ang gibuhat.